Sa una, kung muadto ko og mga regional competitions, labi na sa sports, natural na mag-vitamins ang mga athletes. Ako dili ko athlete, coach trainer ko. Ug tungod ana kay apil mami sa training, kinahanglan pud mi amo ang stamina o gami immune system. Kami mismo kinahanglan lig-on whole day. O kad tungod ana kinahanglan ko mag-vitamins. Kabalo ba ka nga kung moinom ko vitamins? Iginom na ko sa buntag, hapon maluya na ko. Pero tungod ani maxi, yes, ninom ko ani kada buntag, kutob pa na alas 10 sa gabi ang akong kalagsik. Yes, kanindot pagidani kay tungod kay natural man niyang ingredients, di ka dali mataptan og sakit kay ang imong immune system iyang i-boost. So dili lang energy ang iyang ihatag, dili lang kalagsik, kundi immunity booster sa diya. Nakanindot gyud ani kay 50 times mas daghan siya og vitamin C kaysa orange. Kay ang usa sa ingredients kay kamo-kamo og acerola. Kini lang nga vitamins ra akong giinom, so kad nagsugod ang 2021. Inom ni nako para kontra COVID. Kay kabalo na ta, prevention is better than cure. So nagpasalamat ko ani, tungod ani lagsik ko kada adlaw.